ang ila paminaw karon ning maunter manon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa martistang maghatag kinabuhi ning akong suliran. Taguan ko sa pangang nga lovely, hingkod ang pangidaron, ninyo o may usa kabog anang. Itago na lang sad ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta nga akong gipalit nga gusto na nakong patituluhan. Apan buwag na magulmi sa kumbana. Aron yung isabtan, ingon ni ini ang mga pangitabo. Hing pati gaming gabando na ni Charlie, ma. Magunsa na malang miinas sa akong anak. Animal tong bana ni mo. San nanguya pa siya? Murag yung ito'y nga magpaupoy-upoy. Apan ang amaw, sungayan di ay. Kaako uroy siya biya ninyo sa ako, apo. Mas maayo pa. O guwa kagin mo pa kasana to. Bahala lang unta to. O gipaangkan ka na lang. Kung ibaho pala kung daan, maay. Ngawa na ti baruganas, Charlie. Dili o dili niyo ko magpagkasali, ah. Naila niyo ko sa payo-ayo ni anak ko. Sengko, yung kubuutan ko, nuhay. Na. Gusto na mo ni anay. Uwahi mag yun ng pagbasol, ba? Mas maayong nagpakita siya sa matuon niyang pagkatao mientras usapay inyong anak. Ah, pasag dito. Mahala na siya. Katukay ni Bia, ay, wak na'y gusto. Ayaw, pamugos, lovely. Bata ka pa, makakita pa galain. No, dalit ako pa. Natagam na siya ko sa mga lalaki. Ay, so, sa'yo pagsulting ingon niya na, ay, kaya kung malimot nga niya ka sa sakit sa pagbiya ni Charlie, mahigugma ka na pag-usap. Mas importante para na kung kagawas akong anak pa. Niningi kayo na. Apanan sana malanda mo yan eh, pa. Manarbaho na lang ko o pabantayan kong akong anak. Ah, binuang na. Ikaw mo mismo mo ay magmatuto na ng imong anak. Huwag na maganda na amahan. Ya, biyaan pa na imong inahan ka. Pero sa man ako, anak pabi, kundi ko manarbaho. Oh, pagnegosyo. Magnegosyo ko? Kamusta pa ka-online seller ni mo, girl? Ay, Nia, nabisi gamay. Kay ubay-ubay man sila nag-order na ako sa mga gipang post online. Og mauni ako, girl. Kaya ako na pick up sa akong order. Kay luoy na kay kunin mo. Usahay kung mag-deliver ka. Dadun pag yun na ni mo imong anak. Ang-ang, may lai mo bantay. Binayaan ba yata? Uy, ikaw ra. Nga nung tamang good na. Nga, wak man ko biya eh. Kay wak man say mo biya na ko. Ay, humuhugot ang single da. Unya, o sakit yung order mo? Bedsheet. Uy, nalimot ka. Kato bang Hello Kitty design. Giposta ba ito ni mo nga niabot na nga mga orders, ha? Ay, oh, ay no. Ay, naandam ko na to. Nindot ang dagan sa imong online business, girl, no? Medyo. Nagpadadaan ba di ay si Charlie ni mo? Kay, nakapuhunan man ka. Ay, dili si Charlie naghatag na kapuhunan, uy. Kasa na ka to, gibutas ginoong tawa na. Ay, tabangan tangkong papa. Siya naghatag na kong starting capital. Ay, gamay ragod. Pero, gapilan ko nila sa diskarte. Like ka nang magpicture ko mga items sa mga tindahan. Nga magkuha na kong wholesale price. Nga, ipost din ako sa FB. Nga, kung may order na, usapan ako paliton. Pero, sure buyer lang yun ba? Oo ba? Na ako, girl, di ko pasensya, ana. Wakoy pasensya sa tao nga dugay kay kumbinsihon nga daghan pa kag pangutana, daghan sa kay imong itubag. Unya ang ending ra ba ana? Di mo palit, girl. Ma, partners business oy. Kana bang do na gyud rejections nga sa kataasan ninyong convo sa nag how much nyang ending di mo dayon. Makasapot ti ana. Pero di gyud ka ang ipaapekto. Nga himuon mong rason aron mo give up ka. Hinuon himo akin ang inspirasyon. Think positive lang ba? Nga basin pa doon. Nagkuwang lang ka sa paagi sa pag-agni sa imong customer. Nga sa ato pa, punaan pa nimo ang mga maayong paagi kung saan pag-agni ang customer. Like imong picturan ang ubang angle sa item. Kaya basin pa day. Huwag siya ganay sa front view nga pagka-pick sa item. Nga,
basin ba day mas ganahan siya sa side o back view. For example, sa t-shirt ba nun? So, himuon yun yung tanan nga makumbinsi ng yun mo ang imong customer. Pag-reseller nilang day, tudluan ti ka. Ay! No, ako pasensya anak day. Maglisod mo gani kog pangitag angle sa akong selfie. Kana naman yung mga items nga ibaligya. Mag-customer nilang ko, oy. Di ko anong baligya-baligya. Aw, ako'y madahato si mong kwarta. Hala-hala, sige, pag-order na lang. Order ko, sige, ha? Ay, ubay-ubay na ako natigom sa pagka-online seller. Magpa-eskwela na dito sa akong anang. O si Charlie, magnaway ka nalang unyas ako hinagawang tawhana ka. Di kagyong katilaw, bisang gamay nalang sa akong kalampusan. Gikaluyan ko sa Ginoo, nindot ang dagan sa akong online business. So sa pinakatuloy na akong pag-online seller, nakatigom-tigom jud ko. Nakapundar ko mga butang. Nahatag ko ang panginahanglan sa akong anak. Apil pang akong ginikanan nga akong natabangan. Unya. Ay, dato, nagyod ang akong amiga ba? Ang sabi gusto ni mong sunod nga ipundar. Palit kag auto? Auto good town. Bayog yutang akong unahon o eh. Pero siyempre, yutang una na akong paliton. Dahil yun, hinahinayan ko lang pagpatukod o bay. Huwag may unta ka ng dili lang layo nilang papagmama. Para ba makamonitor gahapon ko nila sa ilang pagkatiguan. Sus, dako na gidiaghalin ng akong amiga, oy. Nalupig man ko, nga doon ako'y trabaho. Oy, maginay ako na-realize, day. Nga wak man kumuasenso sa siging panarbaho. Aw, kinis negosyo. O, tanawa di. Hinoon ang negosyo, timing-timing. Swerte-swerte lang. Maudyod, og usa ka day sa giswerte. Swerte ba, oy? Nakaginan siya lang ko gamay. Huh? Gamay pa ng plano ni mo palit og yuta? Oy, may pagtabangan ko ni mo panghirin dag yuta, be. Ngay baligya, be. Kay palito na ako. Unsa, plano kang mo palit og yuta? Unta, ma. May ako next goal. Nya, sunod, ana. Ang bahay ko nasa nga tukuron sa kuyuta nga ako mapalit. Uy, may yuta na di kang gustong paliton, alable. Ay, nangita pa, uy. Kana bang disag kayo layo ninyo din, he? Anong mapalit pa man ka? Nga niya naman tay yuta ang gamay. O kung gusto ka nga magbay, tukot lang diha. Pa, ang para sa kong anak ang akong giyunahuna. Nga maikabiling ko niya kung mawa naon niya ko. Kay loyo niya kayong akong anak puhon. Wala na ba na'y amahan? Oh, hinoon. Pero, lovely, basin ba yung nalimot kang minyo ka na? Huwag kasado gud mo sa simbahan sa imong bana? Kung sabot, may pasabot pa. Swerte itong amaw mong bana kung madayan ng imong mga planong bay o gyuta. Kay imong gipaning kamutan, apan matawag na conjugal property o niya na ninyo. Ha? Oh, makaklaim niya na imong bana kay kasado man mo. Bisag buwag na mi? O klaro kayo nga ako na hinaguan? Oo, kay kasado man lagi mo. Wa pa man ma-annul ka ng inyong kasal. Matawag yun ang conjugal property. Ha? Ay, oo, girl. Gusto ang imong mamang papa. Matawag ang conjugal property ning yuta ang imong paliton. Daoy, may nakita na ba yung ta kong yuta ang hindot ni mong palitunda? Hulo, no? Saan ka na ko, anak, no? Kung ipangalan lang ni mo sa imong anak. Pwede di ay. Nga do si Anis mam na nga kong anak. Mausab, no? Ugo sa pasan. Kung ipangalan ko sa kong anak, kung siba ko mamatay ko, magpahimus kaya pang animal kong bana. Uy, huwag isikat tungod ining mutunog sa yuta nga akong napalit, ha? Bisag patay na unya ko. Iyan ko'y mingyaman doon, ah. Unya, girl. Tsao man ni Maron? Ipangan ko kaslaing tao, no? Unsa?
napalit ang maong yuta. Ug naglibog ko karon, ug asa na ko ipangan ang titulo sa yuta. Kay unfair sa kesa kumbahin nga makabenepisyo o makaklaim mga kumbana nga ako manihinaguan. Unya buwag na sad mi. Ang akong pangutana mo kining musunod, unang pangutana. Nagbuwag na mi sa kumbana. Kung akong pangan ang ibutang sa titulo sa yuta nga ko napalit, matuwang ba ning conjugal property? Nga ako maning kaugalingong hinaguan? Ikaduhang pangutana, 12 anyos pa ang akong anak. Pwede na ba ding ipangan ko kaniya ang titulo sa yuta? Dili ba makapangangkon o mabahinan pa nining akong bana kung panahinit mamatay na ko? Ikatulong pangutana, pwede ba nina ko ipangan sa laing tao ang titulo sa kuyuta? Sama sa kong mga ginikanan ba ron? Di ba't ka magka-claim ini ang uban kong mga iksuon? Ikaw pa ito katapusan, gusto ko magpaano sa mong kasal. Dako ba o gasto? O sa manang giingon nilang legal separation, di na ba magkapangilabot anang akong bana sa akong mga napundar karon? O sa may akong buhaton, palihog tabangit ang bagi ko, kinayang akong suliran, lovely. Maayong adlaw, mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. O, kauban of course, ang akong partner nga si Dr. Rene Obra. Kami ang muhatag ninyo og tambag, tubag solusyon sa inyong mga pangutana o problema na may punto legal, medical, personal, behavioral, mga problema nato sa mga ginadiling droga, kinsa ng mga naay, mga giagian, nga avid listeners karong adlaw. So, kinsa tong mga ganahan nga mupada sa ilahang suwat na atay email address, pwede ninyo ipadala sa suliran_612@yahoo.com. Naasadtay Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Naasadtay postal address nga 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Na to ang letter sender today. Gipadani niya sa kini ang akong suliran official writers page. Ato siyang taguon sa pangalan nga si Lovely. Si Lovely ning suwat ni tungod kay nalang siya pangutana kay Minyo Manisiya na siya usa ka anak 12 years old o giabandonar sa ilahang iyahang amahan, no? Sa iyang pagpaningkamo ta siya napalit nga yuta unya kay kasal man ni sila simbahan naglibog siya og asa niya ipangalan ang titulo sa yuta kay kabaw man siya sa balaod nga naa siya'y katungod makigtunga kay kasal man sila pero unfair. Kay of course, napalit niya niya iya biyang kaugalingong pagpaning kamot. So muna iyahang mga pangutana kay nabalaka baya po siya, no nga, basin mo tumawnig kalit kung mawa na siya, mabulabog na hinuon iyang anak. So unang pangutana, nagbuwag mis akong bana kung akong pangalan ang ibutang sa titulo sa yuta nga akong napalit, matawag ba ning conjugal property na mo nga ako maning kaugalingong hinaguan? Okay. As usual, mag-remind ta nga, of course, no, nga, much as ang inyong gustong madungog, ang inyong gustong, gustong madungog, no, nga tambag na ko, kanang mingon yung tagpabor o uyo ninyo, dili bang good na ma-oh ang ako ang tumong sa ato ang programa, ugi po na ingon, no, wak kumubati ninyo. Ang ako, no, ang atong tubag-ani, ang basihan na to ani ang balaod, ha, o unsay mga desisyon sa Supreme Court. Of course, ato po ng pangitaag paagi nga sa ato ang paghatag og tubag, no, matudluan og magiyahan pod mo nga makibaw mo sa inyohang katungod og dili man gani kaayo makaingon ta mo pabor na to ang balaod sama ani, no. Ang balaod man gud nato gud nag-ingon nga kung ang usa ka tawo no minyo sulod sa ilahang kaminyoon kung unsa ng ilahang mga gipamalit nga mga katigayunan makonsider gid siyang conjugal property. Of course, naagyud poy gitigo gigi ingon ang balaod nga kung pananglitan ang usa ka bana, no, pareha sa situation ani ni Lovely, gibyaan sila, giabandonar sila ug naay lain
si Lovely way lain na ningkamot og iya gibuhi ang ihang anak, way wa pwede lain ka live in, no? Wa pwede lain ka puyo, unya nakapalit lang. Of course, pwede mangguta nga mo file na lang either separation of properties aron maklaro or magpaanal na lang siya kay total kung unsa nang mga mapalit nimo sulod sa kaminyoon ang katong sad-an nga spouse sa either bana o asawa kung kinsay sad-an di man makabahin. Lailaing paagi para masayon. Labi na kung kanisiyang imuhang yuta, imuhang gipundar ngadto para sa imuhang future o sa futures imong anak, ako yung suggestion usually ana sa akong mga kliyente is ibaligya na lang, ipanga na lang na siya ngadto sa bata. 12 years old naman ang imong anak, no? Unom na lang katuig, ma-of age naman na siya. But of course, imo lang po nang sabuton po imo ang bata ngayon, no? Para mani ipundar mani sa imuha unya at least nakapanganan niya para simbako, no? When you will be away, number one, di nakamubayad og estate tax, pagpabalhin, no, sa buwis, pagbabalhin sa yuta, sa ngan sa yuta ngadto sa imuhang anak, kay naa naman sa iyahang pangandaan. O kung galin man samtang buhi pa ka unya minor de edad pa siya o kinahanglan gyud kag kwarta kay para ibuhi, pwede ramang gita mananghid po sa korte nga ibaligya na itong yuta. Kaya ang makabenefit ani, ang minor de edad ramang po. So I think, or kung pananglitan of age na siya, then ang mupirma na lang anang maong deed of sale, ang imuha na lang pong anak kung kinahanglan gindi mo siya ibaligya. Yeah, tinuod, no, kanang imong giingon nga medyo unfair usahay ang balaod tungod kay naamang good ni mangin anang situation nga mubiya, mawagtang, ya, matanggong taba. Munang naatay mga lusot, tawag, gitawag nga annulment, no? Para magbuwag na lang yun mo, kung wa na yun mo, di na yun mo magbalik, i-abandonar na yun mo, or, pwede po mag-separation of properties, or katong akong giingon ni mo nga, ibaligya, i-rehistro na lang ng yuta, nga to sa ngansi mong bata. Ikaduhang pangutana, 12 years old akong anak, pwede ba ipangalan ko niya ang titulo sa yuta? Dili ba makapangangkon or mabahinan paniini ang akong bana kung pananglit mamatay nako? Okay, natubag na ako imuhang unang pangutana nga pwede ipangan sa imuhang anak. Ang mugawas gud ani labi na kay 12 years old pa man, no? Angan sa minor, no? Minor child A under the guardianship of ikaw, mother, Lovely, mother, or Lovely in trust for minor child. Depende na. Either that, ang but pasabot ana is, dili ikay tag-iya, ang tag-iya ani, imong anak, kay minor de edad pa man, guardian ka. Okay? And, ang effect ana, kung of age na siya, and mawala na ka, or even if mawa ka nga minor pa siya, adto gyud gihapon na mapunta niya. Ang difference lang ani is this. Kung simba ko, mawala ang imuhang, mawala ka, no? Mauna ka, unya minor de edad pa ang bata, mupulihan gyud na og lain nga guardian nga mauy mo manage sa maong yuta. Now, pwede man necessarily nga ang imuhang bana kay giabandonar man mo, pwede man nabarong kay igsuon, no, ang next of kin or imuha barong ginikanan kung buhi pa nga mauy mo take the place nimo as guardian sa imuhang minor nga anak. Pero kung pananglitan of age na siya, dili na gyud na iyaha na gyud na, di pud na mapunta sa imuhang bana, di pud makabahin imong bana kung ugaling mang wala na ka. Ikatulong pangutana, pwede ba ako ning ipangalan sa laing tao ang titulo sa akong yuta sama sa akong ginikanan, di kaha baka pud mo claim ang akong ubang igsuon? Kanang ingon ana, mahimo man, no? Pero kinahanglan kay delikado labang yud ni, delikado ra bang yud ni kay based on experience ako, di man sag kusuhito kung unsa mo kasuod nga managing suon. Pero maski manggani ka tong mga pinakasuod ug maayog relasyon sa una, no, nya buhi pa ang mama, usahay gyud kung kwarta or katigayunan na gani ang hisgutan,
diha na gid na magsugod ang gubot, labi na og naay mga inlo na nga musud o makasulsul or makatambag, nga mo apil-apil, diha gid na magsugod ang gubot. Wa ko nag-ingon nga dili pwede. Pwede gyud kaayo, pero ang effect ani mauni. Kung gusto ka nga mahugmangod na sila'y tag-iya, so kinahanglan ka og naay lain nga dokumento nga mupirma ang imuhang mga igsuon o imong mga ginikanan nga muangkon sila o mupahibaw, makasabot sila nga ang kanang yutaa maskid nakangani la dili sila'y tag-iya ana. Ang tag-iya ana ikaw or ang imuhang anak, no, ang imuhang bata. Kinahanglan sakto pod ang porma, notaryado pod kini, pirmado pod din nilang tanan. Kay para inigaw, kay ang effect mangud ana, kung dili wala na nga document, wag yung laing way to prove nga kamoy tag-iya. Unya sa mata sa balaod, kung kang kinsa nakarehistro ang maong yuta, maumang way tag-iya. So, kung pananglitan mawa imong ginikanan, maapil siya sa bagbahibinahinay. So, para di siya maapil, ipagawas to na tong dokumento nga ilahang gipirmahan. Kaso lang, tungod kay nakarehistro na posible nga mubayad pagidog estate tax o sa pagpabalhin ako, the best yun is ang pagdirekta na o parehistro sa maong yuta ngadto na sa imuhang bata. Kay pwede manggod siya. No, ayaw na lang. Ikaw pat o katapusang pangutana kung hingpit kong makigbuwag sa kung bana o magpaanal ko sa among kasal. Dako ba o gasto? Unsa mampod ng giingon nila nga legal separation? Di na ba makapanghilabot anang ako ang bana sa akong napundar karon? Unsa may ako ang buhaton? Okay. Legal separation, magpabilin kang ninyo. Gitugutan lang ka o kang imuhang bana nga di na mo magpuyo. E kanang pagpuyo, usama na siya sa mando sa usa ka tawo nga minyo nga makipuyo yun sa iyahang banag-asawa sulod sa usa ka banay, no? Kung legal separation, separated lang mo in bed and board, pero nagpadayon mong minyo, therefore, tanang mga obligasyon o katungod, isip usa ka minyo, inyo gihapong sundon. Annulment on the other hand, maugod na'y makapawalang bisa sa inyuhang kasal, and mahimo na gyud and makonverted kang single, and pwede na kang maminyo balik. Pero for both, legal separation ug sa annulment, mahimo gyud nga kung basking unsa imuhang pilion, naagi stage and portion din ha, nga inyong iliquidate or magbahin-bahin na mo sa inyuhang conjugal property. O kung mabahin-bahin na siya, kung unsay imo, imo. O unsay iya, iya. Ang mahabilin na lang nga naay katungod ang inyuhang anak. Kay both ang anak maka iredar man o makapanunod kung unsay inyuha, inyuhang na napunta nimo o napunta si imong bana o unsa po'y napundar nimo after mo nag-separate o after mo nag-anal, the same po sa imuhang bana. Pero in both instances, pwede rin yun. Now, pila'y magasto, magdepende sa imuhang abogado nga kuhaon, and of course, magkinahanglan na siya og psychologist. So, doo lang, no, og abogado dihadapit sa inyo ha, para magiyahan ka and makibaw ka pila po ang ilahang mga legal fees. Naamanggod may standard fees diri sa IBP, labi na diri sa Cebu, or sa Manila, lain-lain manggod ni og rates. Unya, wa manggod ni mo gisulti og asay muhang address, no? Lovely. So di ko yuko katubag kung pila kasagaran ang rates nila sa IBP sa mga abogado for annulment cases. Pero I think usually di naman ginamumino siguro 80,000 plus ang kaning psychologist siguro nga 20, pero di man pud na siya one time nga gasto, no? Nga bulto ang imuhang pagbayad, pwede man gina nimo hinay-hinayan, depende sa sabot nimo sa imuhang abogado. Okay, mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw, kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gihapon sa atong programa, kini ang akong suliran, gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat. Stay safe padayon og stay safe mga sukintig paminaw og maayong adlaw.
Rosaka. Maayong alaw kaniyong tanan ng mga suking tigpaminawan ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga magatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Mary Carr. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysayang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga nag-uluhan, hindi ako nag- RMN Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ano pa dahil siyang kaagi ka ron? Mokining sa kababay ng taga Magdugo, Toledo City. Agad matatampo, nagdasingan nga, Maricar. Ako pa naman nauna, Unkrisa. Hala, no? Nanguyap kita si Christian ni Muday? Lagi day, uy. Ang-ang. Sige, magod mo kuyog-kuyog inig-out na to, good, sa itong trabaho. Mautingali nga na higugma na siya ni mo. Murag maugitingali na, day. Unyan sa may plano ni mo, day. Imong sugton? Maayo ka, day. Okay naman, sad ba, kunin mo siyang sugton? So, ay lang, good. Kung dili mo work, undangon ninyo. Unso? Kumusta mo to kung gingonin mo, kar? Dukidugayin mo gito. Pa'y ka malugin ako? Tininood ka ng imo din hinako, Chris? Oh, grabiyas na puto na ako eh. Di bitabo ka manguyab ko ni mo, Maricar, kung binuang niya ako ni mo. Basig imo lang kung gikalingawan ba? Mahal ti ka, Maricar. Oh, malugin daw ka na ako. Subtal ako. Sige na lang, uy. Ona, ako na kang gisugot. Salamat, Maricar. Sa akong tanaw, no? Ma-work gina inyong relasyon, day. Kaya malipayon man mo permi nga akong makitaan. Maayo unta, day, oy. Mag-ampo ko, day. Nga si Christian na ginang imong forever, day. Uwa man mo ni si Christian sa kong gipuyan. Muwani himagin unta na siya kada Sabado. Pero karun, huwag magiging siya magpakita na ako. Nga naman kahit mo. Oh, kuan, Maricar, gisugo mo kong mama. May nungdan nga o kumagatos inyo. Ah, maudi ay. Okay ra, uy. Sige lang, sunsibana. Mamawi na ko. Anuroy ta. Day, mapauli na ka? O, day. Kay, dili man magkuyog si Christian na ako. Kinaam ko na siya importanteng lakaw. Ah, kita na lang magkuyog, day. Kay may sultisad ko ni mo. Uy, ganyan pag ikusi, pinaabot sa'yo mag-isulti, ay. Wapag ikaw masulti. Kuan, day. Kining... Unsa lagi nang imo-isulti na ako? Kaya sabi mo masulti, uy. Ayaw lang kakurat, day, ha? Nga naman, day? Kana si Christian ba? Naaman din nila yung uyab. Ha? Day, mahimo ba, day? Ako binuangi? O, ako magbinuangi mo, day, uy. Ako na nakitaan si Christian nga may kuyog nga babae. O, sweet ka, ayaw sila, day. Unsa? Thank you.
ipatuo ko ni mga nahigog ba ka na ako, pero what di ay? Mahal di ka, Maricara. Mahal? Kung mahal pa ko ni mo, diliwan na ka magloib na ako. Sino ba ko? Sino ba ko pagpuyo siya? Kaya, mag-utro ko na kaila sa Facebook. Kaya nisugot mo sa... Masugot sa payong katarungan, dilin ako mabinaw, anak. Di ba kikbuwag na ko ni mo? Marika, maluoy ka. Di lang ka mabuwag. Pasinuko alagol ko. Sorry, Christian. Mahalating ka, pero dili ko gusto ga ibalo ko buwagon. Magbuwag ta. Marika. Ogid ni, nakadaot sa ubang lalaki, uy. Dili gid makontento ug usa ka babay. Kinahanglan gid doblehon. Dili na ta maghiskot niya day, uy. Ako na to siyang gikalimtan. Da. Naglagot lang ko naguna-una niya day, uy. Lindot sa buong takay iyang pangan, Christian. Pero himabay di ay. Day, naay makigilailan ni mo. Kinsa man, Day? Bago na tong kauban din eh, si Romel. Salamat nga, nakig-friend ka na ko, Kar. Maayo raman sa gusto mga tao nga, maayo sab na ko. Salamat ka. Pila na Day ang imong edad? Ha? Mga sawa ka na ako? Dili na ko bata, Maricar. Maguwang ko ni mo 10 years. Di na nauso ang uyab-uyab na ako. Kung sugot lang ka, minyo ta. Romel. Hala, no? Ibang klase sa Nis Romelda. Mga sawa man dayon. Mauli ki day, uy. Nakalitan ko't kong. Unya, day. O sa may huna-huna ni mo. Mananghit pa ko ni mama, day, uy. Kung mauna nga muli ka sa inyo, mukuyog lang ko ni mo. Ha? Mukuyog lang ko sa inyo. Kaya mga tubang lang ko si mong inahan. Oh, ikaw. Bahala ka. Aho, kung maunang nagkasinabot mo, oh hala, larga. Ma? Musugot ra ka nang magminyo mi ni Maricar? Ay, nga nung musupak man ko ba? Nga sulundon man na. Basta isaad lang gid nako ha, nga panggaon mo ang akong anak. Ha? I-assign ka sa laing lugar? Oo, Day. Huwag dili ko makabalibad. Kaya trabaho man eh. Asa man sa kaibalin? Sa Manila. Layo ako. Mawalagi, Day. Nga, kung mabalibad ko, huwag ko'y trabaho. Sige lang, Dumuy. Dawata lang na. O niya, kanusa man ka malar ka? Huwag ba, Day. Kumusta man ka diha, Dong? Okay na, Day. Dali raming nagkasinabot sa akong mga kauban diri sa trabaho. Maoba, maayoy noon, Dong. Amping biya per me diha, ha? Ikaw sab, Day. Amping biya. I love you. I love you too. Ay,
Tagsa na malamalawag si Romel na ako. Kung ako pong tawagan, i-off tayo na. Kay busy ko na siya. Binuang na ni Da. Unsa mang ka, Maricar? Nagsigi kag follow up sa bana ni mo? Nga naman, ma? May tabi mangkong nadawat nga may kabit mangkuno ng bana ni mo dito sa Manila. Kauban ako na niya sa trabaho. Unsa? So, tihil ako sa tinuuntong. Ayaw lang ko bakaki. Gusto kong ikaw mismo gusulti na ako. Day. Tinuod bago may kabit ka di ha? Pasilo ako, Day. Natintal ako. Gasa ato pa tinuod ka di ay. Mao day gawa na ka manawag na ako. O pwede ka busy ko tawagan ka. Kibigay kabuangan ka na di ay. Day, ang kuno na ko, nakasako sa itong kaminyoon. Saan mga da? Layo mga na ko. Day, pasayo ako. Dili ka na ikakasaligan, Romel. Kaya natintal man ka. Una-una ko mga dang bayhan. Bisag kapila pa mag-una-una ang babae. Bisag kapila ka pa niya tintalon. Kung dili ka mada, digit ka mada. Pero nagpada ka man, huyang ka! Day, sa iluwal ako, Day. Ayun, nagpauli din niya. Tipuni na lang ang kabit ni mo niya. Sa? May pauli pa magiging kadiri sa ato. Bisag unsay mahitabo, bana ko ni mong Maricar. Ugasawat ka. Dito na lang utak sa imong kabir. Ikaw ang akong gihigugma. Ug dili ang babae nga bag-ulang na akong gikaila. Mahal ti ka, Maricar. Ganong imo magong kipasakitan dong. Gimahal man ka ako ni mo. Usbot ko. Pasilo ako. Huyang raki ko na nagpaanod sa mga tintasyon. Pero ay kabalaka. Ay kabalaka. Dili na ko bumalik kong Manila. Bahala na itong trabaho na ko dito. Basta di lang ko malayo di mo. Nawata lang ko pagbalik, Maricar. Romel. Nakita na ako nga seryoso sa pagpangayo o pasaylo si Romel. Mong ako na lang siyang kitawat. Sa pagkakaroon, nagpabiling ligon ang among pagpuyo o gagampo sa Ginoo nga unta hataga na kami anak. Sa mga bana nga naminaw karon, mahala ninyo ang inyong asawa o paglikay mo sa mga tentasyon. Dinhi na lang kutob, daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga higalang, kaagi ni Maricar nga teka magdugo Toledo City. Uban sa awit nga iyang ipangayo. Awit nga nagkalohan, hindi ako laruan. Ang maong kaagi, gibatan o doa sa radyo ni Ricky Porzuelo Garing, o gabos sa direksyon ni Priscila Reganas. Kamusap mga higala, mga sukin di paminaw, kinasingkasig kong gidapit sa papadaw. Sa inyong nagkalain-laing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, 3rd Floor, Jose R. Martinez Building, Usmania Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayo na, di kang salamat sa inyong pag-tanong.